Naon di kadiya mare? Mari naon di kadiya mare? Hoy kablo ka mare. May pwede day ka kay naa kay kugyan kay kamari ay naa kay mga mingkuan mare. Naa kay sala ni nga lang limonsito mare. Ni lami kay ni siya mare para sa usawan. Ay nakoy chicken ngo mare ay. Kabalo ba ka mare nga? Si manang ingkay ba? Gi kuan ba to mare gi? Katabi sabi sila gistoryahan nila dito mare. Kay perting daganang utang mare. Nalukop na lang mare og tago. Kay wala siya ikabayad mare. Sige, kaning taong kuan mare, kaning taong kolektor mare, kaning taong kuan mare tig paningin mare nalukop in taon og mo hapit na lang ma-stroke mare kay usa man na mare nga siya mare na lukop magtago mare mo ingon magsige magsadsaad niya og adto dito balo-balo ini abot sa panahon kay lipat-lipatong na makaingog na ako nos pikas ito bungton nga nas pikas balay balo-balo wala di ito mare. Alam ba ba mare? Sus Ginoo ko wala gyud ko idea anak mare. Mugawas ra magugog sa man ini nga dili init kay kan naging hinulaman in taon ni ato ang kuan kana ato ang skincare no nya sahay kainom pa tao piki nga gluta-gluta tayo ana yung hadok man ko nang inject mare kay nabi ako'y open heart balo niya nig-inject matiwas pa noon ko so nya na dili gyud ko mag-careful na lamang gyud ko kay agatong lotion ito yung mahala mare nang di wa gyud ko kabalo og unsay mga nahitabo sa nang nang palibot mare wa gyud ko nakabalo unsay nahitabo diya sa palibot nya iti bang hilasa mare ang pagka hambugira man kaayo piling dato man kay mare ambisyo sagid pud to mare oy wala jay kuan ba pertig yung pong patuyang pud sa iyang kinabuhi mare na sus inay na lamang mare ayaw na lang jud mare pasa kuan jud kay siya mare oy ambi ni mo mare di po ko magpakalimpyo mare kana siya mare bisan pag pila kadaghan na iyang utang pila pa ka milyones pila pa ka dolyares bisag unsa pa na siya diya mare unsa iyang pamaagi sa iyang kinabuhi iyang estado sa iyang kinabuhi wa tay labot mare wa tay labot no ako di ko magpakalimpyo no pero kita naman tay lain gitag struggle no di ko maghilabot mare ay og kanang maunsa na siya iyang kinabuhi total wa man koy katampo anak mare wa man koy gihatag anak mare no wala koy gihatag niya wa koy katabang anak niya wa pud na siya nakahasol nako wa man siya naghasol nako mare unang bahala para siya tabunan na sa iyang utang mare wala tay labot mare iyam lang kinabuhi no ug unsa may iyang paagi didto baligya siya unod sa iyang buhat didto sa iyang nangawat ba siya salan wag tay kuan anak mare wag tay labot anak sa iyang pamaagi nanikas pa siya nang scam na lamang siya wag tay labot anak iyang kinabuhi iyam lang kinabuhi una mare ang ato lang gid anak mare ato lang gid na siyang iampo tabang iapil na to sa pag-ampo na to nya di na to problemahon iyam nang problema di na to problemahon ang atong kaugalingon man atong problemahon ako wa jud koy kuan anak mare di mo ko manghilabot di ko manghilabot sa ipan sa mga di ko manghilabot sa kinabuhi sa ubang tao mare kay busy ko sa akong kinabuhi nang ikaw di mare wala kay silhig sa imuhang balay dito panilhig ko sa dito mare sa imong pagpanghinabot mare lang tawa wag itawong kakatsinilas hala wala di ko sa nina mare wala di ko sa nilas mare no magsamigas ako mare ay mauna ni mare aning kilamtano na to mare may gidangat mare nang ikaw di mare wala kay silhig sa imuhang balay dito panilhig ko sa dito mare paris ako mare nagka saylo kay ko mare ha pasensya kay mare kani wala ko nakatiwa sa imuhang kuno panilhig mo pang talag sara ka mo gawas mare bantay lagi mo ko galingon mare usa ka manghilabot sa mamantay sa uban mare